Okay, maayong gabi kanatong tanan mga higala ug mga kaigsuonan diha sa Ginoo. Nanining kagabihon madlikit kita og live 'no. Nagapas kita sa panahon sanglit kay niini atong kapanahonan karon halos kada gabi 'no, magaulan. So magpasalamaton kita og dako kay niini nga kagabihon wala kita duawa sa ulan. So doon na usab gihapon mga importante kay nga bahin sa Biblia nga diinangay nato nga matul-an ug mao ni atong tukion, pagabat-baton karon nga gabhiyona. Okay. Now, atong pagatulan karon ang libro sa Mateo 15. So magasugod kita sa bersikulo 7 paingon sa bersikulo 20 no. Sa aduna kita mga 13 ka bersikulo nga ato ang pagatun-an niini nga kagabihon. So medyo taas-taas kini. Apan sa dilan okay, ug gitugot lang sa kahigayonan nga dili lang mag-burn out, matiwas ginato kining 13 ka bersikulo nga atong pagabat-baton niini nga kagabihon. Okay, sige manggod og burn out po no dire. Dapita doon na gani usahay dunay gabi nga magsiga palong ang kuryente no. Mopalong, mosiga, mopalong, mosiga no. So nini nga kagabihon papasalamaton kita og dako no kay murag may street no. Ang ato ang kuryente karon gani dunay usahay nga importante unta kayo gyud nga maka-attend kita sa ato ang Worldwide Bible Study apan tungod lagi sa pag burn out siga palong ang atong kuryente. Dili kita makahimo sa pag-attend sa ato ang Worldwide Bible Study tungod kay ang atong wifi pod magsiga palong pod no. So kini nga kagabihan ato ng pagasugda no. Ang ato ang tun-an itong pagabat-baton niining libro sa Mateo kapitulo 15 paingon sa sugod sa bersikulo 7 paingon sa bersikulo 20. Okay.